mayong buntag ug gapyo sa pagday sa tanan atong mga kaigsoonan nga sa kanunay naga monitor dinhi sa atong YouTube, sa atong Facebook Live. O ako na sayon nga sa kanunay kamo nakahimo sa pag-uban kanato sa pagtuon, labi na aning panahon sa pagtuon, sa din nga kita makahimo sa pag-review sa atong lesson for this week. O in behalf sa akong partner, Brother Dudong, usa ka mainiton nga pag-abi-abi sa matag usa kanato, kung naaman mo karon sa inyong panimalay na dili kamo makahimo sa pag-adto sa atong simbahan, mayong buntag kanyong tanan o happy Sabbath day. So before going further sa atong lesson review this morning, ato sa hangyon si Brother Misael alang sa pag-ampo. Pag-ampo ta mga kaigsoonan. Among Diyos magahom, nakasimugan sa kalangitan amahan. Salamat Ginoo ni Aday Papahulay. Salamat Ginoo sa imong protection, sa imong grasya ang gihatag sa patag-usa. Nakahimo kami Ginoo sa pagtambo, sa pagsimba kanimo. Ingon nga among Diyos ang magbubuhat o kami imong katawhan Ginoo magahatag sa among pagdayeg o pagsimba. Panalangin niya mga kisunan sa tanang kami magatuon sa imong leksyon. Hinaot nga ang pinakauyok ni ini Ginoo ang tema among maangkon nga sa kanunay bisan sa kalisdanan amo ikaw makauban. Pasaylo kami sa among mga sala. Sa ngalan ni Jesus, among luwas. Amen. So, once again, mayong buntag sa tanan ug happy Sabbath day. So, akong balikon nga morning at karong bulan na or karong quarter ang atong tema sa atong leksyon, In the Crucible with Christ. So, kita nasayod nga ang mga katawan sa Ginoo makaangkon gyud og mga pagsulay apan dili tama problema ni ana. Kay ang atong Ginoo maong naging uban ka na to. So, karong panahon na, niya na ta sa lesson 2, ginauluhan ka ni thecrucibles.com. So, ang atong memory text, makita ka ni sa 1 Peter chapter 4, verse 12 and 13, gayon, mga hinigugma, ayaw kamo katingala sa masakit nga pagsulay nga moabot kaninyo. Ayaw ninyo isipa nga kahibulungan ang nahitabo kaninyo. Hinoon, paglipay kamo kay nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo. O mahingpit na gayon ang inyong kalipay kung ipakita na niya ang iyang gahong sa tanan. So dinhi nato makita ang mga igsoon nga ang kita nga makatawan sa Ginoo makaagi gyud sa dakong pagsulay, no? Fiery. Dili basta-basta may gutag firing nga mga pagsulay. Di gina basta-basta pa dito dong. Nagkalayo. Oh, so kung atong tanawon pod, kin ko maghiskot kita sa crucible, kung atong balikan kadjud kini crucible. Ang atong leksyon or ang atong dictionary nagpasabot nga usa kini ka vessel. Oh, vessel or sundanan used for melting a substance that requires a high degree of heat. Aron sa pag-produce sa usa ka pure gold. So, kung ato kini isintro sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi, it refers nga to sa kabukat nga pagsulay, no? To place or situation that may cause a change in a person or their character. So, kumbaga, Brother Dudong, kung atong tanaw din na sa memory text lang, iskutan din na nga fiery nga mga pagsulay mabot sa atong kagalingon. Kung baga, kini mga fiery, mauning nga consider na to nga crucible sa atong kinabuhi aron nga mag-produce kita na usa ka tinudanay nga katawan sa Ginoo. Pero ang problema din ni Brother Dudong kay kitang mga katawan, sa normal na itong pagkatao, dili may kita gusto ang kasakit, diba? Yes. No. Gani, usay, manervyous pa ta kung naalatag ibati gamay, mahadlok ta, kung sumitabo ka na ito. That is nature o saktao. Aban, kung atong tanawon pag-ayo atong memory text, why we need on that crucible? Or kining, ngano kihanglan pa man yun nga muagita o usak ka lisod nga mga pagsulay sa atong kinabuhi, aron kita mahimong purified or magatubo sa atong Kristohanon or kumbaga mahimo tang maturity sa atong spiritual life.
Ano maka unsa may ka sa puno na ni anak Brother Dulong? Okay no, kung atong nasayran ang tema sa atong leksyon ini nga quarter na kesikot nga A Crucible with Christ. So diri ato makita nga ato pagkikuban sa Dios adunay na gyoy mga pagsulay, kasakitan tungod dili ingon sa unsaman nga butang kundili tungod sa atong pagbarog sa Ginoo. Dira ato makita nga adunay katuyuan sa mga pagsulay nga magaabot sa ato nga tagsa-tagsa ka mga tao. Usa sa mga purpose nganong gina ano sulayan ang tao aron ang tao muila nga naay Dios nga gamhanan nga mas labaw sa iya. Nganong naay pagsulay aron ang pagtuo sa tao magatubo. Nganong adunay mga pagsulay aron ang pagsalig niya sa iyang kaugalingon mabawasan. Nganong naay pagsulay tungod kay ang Dios gusto niya kuwaon ang atong atensyon. O nganong naay pagsulay kay handom sa Ginoo nga baghuon ang atong pagkatao. Busa kung ato nasabtan ang katuyuan sa pagsulay maugyod ang kaayuhan nato, pag-andam nato o kausaban sa atong kagalingon nga muhaumta diha sa mga katauhan nga paggamiton sa Dios. So dili Brother Dudong ato makita nga kita makaagigyod mga kasakit. O kinigingon nato nga nganong nagkianglan pa magyod nga magkaagit niya na. No, to sumala sa atong isgot kanina nga may mutang matured sa atong sitwasyon nga bahin sa atong kinabuhi. Sama lang ko sa usa ka atleta. Kung ang usa ka atleta dili praktisado, dili isa mahimong champion sa iyang field. Sa sports nga asa siya na bilong. So kini mga tao nga moadto nila like for example sa Olympics, dili magyud ka makaangkon og gold kung dili basta-basta ang imong gaagian practice. So kumaga sa sumala sa term gigamit sa uban nga no pain no gain, no cross no crown. Oh, mao nang gigo nila. So kumaga mao puna sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi kung walay mga crucible or mga pagsulay nga mabuhat sa atong kinabuhi, imposible gyud nga makadto tanian ang langit noon nga kinabuhi. So, dini Brother Dudong, adunay mga pipila ka mga crucible or kini mga gitawag nato nga mga pagsulay nga mabos atong kinabuhi. So adunay mga pipila nga atong angay nga pagatun-an karong gabi. Una dini kining crucibles of Christians. Yes. So, dini makita nato nga ang mga katawhan sa Ginoo makangkon gyud og kalisdanan. No? Crucible of Christians. So, usa ka na ka mga sitwasyon nga ang mga katawhan sa Ginoo niya sa kalibutan nga adunay pakig-away between good and evil, between sa atong Ginoo o ngato sa kay Satanas. So, we are not kining yatong nato nga exempted ni aning gira. So, sa kining sitwasyon, adunay dagang mga pagsulay nga muabot sa atong kagalingon, mga kasakit nga atong maangkon sa atong kagalingon. So mao kining una no nga mga sitwasyon nga atong ma-encounter naning kalibutan. So din crucible of Christians mao kining una. Ay ikaduwa, crucibles of Satan. So atong nibawan sumala sa sinulat ni Pedro nga si Satanas usa ka aktibo gyud no ug usa ka tinuod nga kaaway. O gusto siyang madamage ang mga katawan sa Ginoo. Daot. Ang iyang katuyuan nga maangkon gyud o kasakit ang mga katawan sa Ginoo. Ang uban nga, mga matay pa. Ang uban, mato sa immorality, mga dili, kining itawag natin mga falsehood, nga mga pamaagi. Aron lang nga iyang madala. Deception. Oh, deception. So, ang Satanas or ang evil, interested siya nga sa mga katawan sa Ginoo ma-destroy kini sila maadto sa pagpakasala. So dini ato ni bawan nga naay mga pagsulay gapon dina gikan sa atong kaaway nga mao si Satanas. Ikatulo, crucibles of sin. So say Brother Dudong kining
pagpakasala gani. Usay mag-antos mi kita na tungod sa atong sala. Dili bot silingon nga makasala ta, wala tayo pag-antos. Kung ay, nakasala ta, oh, ang Ginoo makapasaylo sa ato, pero ang consequence nagpadayon. So wala gyoy sala nga walay consequence. Walay consequence. Naagyo na siya. Naay cause and effect. Iskutan itong leksyon niya na adunay naay cause and effect sa atong sala gihimo. Nagpasaylo ang Ginoo, aban ang resulta sa sala nga naangkon sa katao, magpadayon ka na siya. So, sumala sa kwan. Like for example, kining dili maayong panlawas nga ginakaon na to. Pagkaon sa atong lawas. Usahay, kaingon ta nga okay lang. But di ay aduna epekto sa atong panglawas. Dili pagbantay sa mga prinsipyo, pamalaon sa maayong panglawas. O usab kanang yatuag nato nga immorality. O kung makakuan kag babae din na, and then nagbunga og dili maayo, napasaylo ka sa Ginoo kay nangay kapasaylo, apan ang epekto sa sala nagpadayon. So din eh, crucibles of sin. Kana usay gitugot po na sa Ginoo nga ato gyud mamatikdan, no? Nga usay sa pagpadayon ng pagpasala, anong dugang pagyud ang pag-antos. Aron nga ang mga katawan sa Ginoo masayod nga sila nagpakasala. So aron usab nga dati sa part sa atong learning kita nakahimo sa pagkasala diya sa Ginoo, mo na usay ang suffering nga atong naangkon nagpadayon kini siya. So ikaw pa din pa dudong crucibles for salvation. So kini nagisgot ni siya nga ang adunay mga kini makasakit na tumaangkon nga kini makatag ka na tuog kaluwasan. So sometimes magod kanang kung ang Ginoo dili kita i-remind walay kasakit nga tumaangko sa atong kagulingon, di ta kay balong nga napakasala na ta. Say taas kay tag panglantaw sa atong kaugalingon nga murag insakto na atong gibuhat hangtod nga tagaan ta og mga pahimang no pinaagi sa pagsulay nga atong ma-realisar nga kulang pagudaya ang atong pag katao. So, kumaga ang mga pag-antos, usa ka na siya kapamaaging ang mga katao sa Ginoo makakukalawasan kay pinagi sa pag-antos, nasayod na nga kita na ay naanas sa pagpakasala. So, that is one way of reminding us nga kita nakahimo sa pagpakasala diya sa Ginoo. So, nagkinanglan ta nga ato ikonfesal ang atong mga sala nga nahimo diya sa atong Ginoo aron kita pagpasaylon o kita magkaangkon sa kaluwasan. So katapusan nga kining ikalima crucibles for protection. So dini brother na kay kasulti bahay na ana dire ato makita mga kaigsoonan nga usahay ang Dios mutugot sa pag-usak kanato nga moagi og mga pagsulay aron mulig o nato og mahimo kitang maandam alang sa umalabot usab nga mapagsulay. Atong kuhaon ang experience ni San Pablo nga igsoon nga bisan sa iyang pagkamaalam, bisan sa iyang pagkagitawag sa Dios ingon nga pinaka maayo nga apostol sa ilang kapanahonan, apan aduna siya mga physical infirmities nga ang iyang pagbati nga dili siya takos og naa siya kakulang siya ang kagalingon, apan sa diha nga iyahang gibati ang iyahang deficiency mga kaigsoonan, iya pong namatikdan nga kung unsa kadako ang iyahang mga kaluyahon, maupod ang kadako sa grasya nga gihatag sa Dios aron ang iyahang pagbati nga murag nagbaluyahon tungod sa iyang personal nga sufficiency mga kaigsoonan, malig-on siya pinaagi sa grasya nga gisaad sa Dios sa iya nga mas mulabaw kaysa kasakit nga iyang na experiencehan. So kung baga maokay ni mga kasakit nga atong maangkon, atong may encounter nga mas strengthen ang atong kagalingon for future nga mga dagko pa yun nga pagsulay. So kung baga maokay ni makatag ka na ito. Paligon sa kanato. Paligon. So, pagsulay ka ito na daong. Kung baga protection na sa ito. Nga suli, makahimu ta pa sa pagdaog sa mga pagsulay nga medyo kusog-kusog pa yun. Bugat-bugat. Bugat-bugat pa yun siya.
So atong padiyon ng badudong, adunay mga pipila ka mga questions gikan sa atong leksyon, no? Nganong ang atong leksyon nagisgot magyud og mga kasakit ngadto sa mga katawan sa Ginoo. So ubos silingon nga kung mahimo tang followers ato Ginoo makaagi gitag kasakit, ano maka naay teksto sa sinulat sa libro ni Juan nagaingon nga bisan kinsa nga mag hinabuhi nga Dios noon makasinati og pagpanglutos. Busa ang Dios nag-awhag ano sa mga isa nga be of good cheer, I have overcome the world, no? Kung nag-antos mo sa inyong pag-alagad kanako, ako nang naagian sa diha pa ko sa kalibutan. Busa ayaw kamo magkabalaka kay ako na siyang naagian og nagmadaogon ako. Busa kun inyo lamang akong ubanan, tumanon og sundon ang akong mga pahimangno, magmadaogon usab kita bisan paman og sa atong paglantaw nga nagaantos tungod kay ang yawa dili malipay nga magatan-aw sa tao nga magasalig, magatugyan siya ang kagulingon sa Ginoo, busa mauna ang iyang atakihon. So, ang kuyawan niya ni Brother Dudong, kung kita dili maka-encounter o mga trials, murag asa ka ang atong kagulingon ni Bilong niya ni. Kay sumala sa atong natunan karon ang mga katawan sa Ginoo, makaagigyod o mga pagsulay. Kay sa mga katawan sa Ginoo nga naghimo og matarong diya sa ato Ginoo, asa tanas mo ginang objective niya nga tagaan og kasakit eh. So sa kini nga sitwasyon, kung dili ta makaagi og magpagsulay, basta makuyuan ta asa makatan niya ni sa atong pagtuor sa atong relationship diya sa Ginoo, basta walay question nganong wala may kasakit. Muna, busa ang ebidensya mga kaigsuonan nga ang pagsulay nga atong naagian nga magmalipayon kita kun kana nga pagsulay nakapausab nato, nakapabag-on nato, nakapaangkon nato sa pag-ilang nga pinaagi lamang sa gahom sa Ginoo, pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Dios, pinaagi lamang sa pagtugyan sa atong kagalingon o sa pag usab ni Kristo sa atong pagkatao, kita makaangkon ni anang mga kaayuhan nga iyang gitagana o gisaad apan muagi gyud ka og pagsulay alang sa kausaban ngadto sa kaayuhan. So ato ta sa ikaduhang mga pangutana dinhi Brother Dudong. Ngano man dili ta ma-surprise or matingala nga maka-experience ng mga suffering or trials sa atong kagalingon. Ngano maka sa imong una unsa may kaha ang mga sa giingon ni Pedro mga kaigsuonan nga ang yawa murag nagangulog nga liyon. Dili siya mahimutang og naet tao sa Ginoo nga nagmatinumanon, nagbuhat siya katungdanan para sa Ginoo nga dili niya sakiton, dili niya lubugon, dili niya dauton og dili niya paggangon. Kay mao na iyang gusto nga to hamper samtang maoy handom sa atong Dios nga ang matag-usa maluwas, hangad na po sa yawa ang matag-usa malaglak. Busa sa tanang paagi nga iyahang makita nga adunay pagbahin-bahin, adunay pagbulag-bulag, adunay paglalis, adunay mga contention. So sa iglesia mauna ang atong ma-experiencean kung ang yawa maglihok apan magpabilin kita nga malig-on diha sa Ginoo. So, kumbaga, dili kita mo surprise kay sa usa ka mga kining katawan sa Ginoo, makaangkon kita ni ani mga trials na sama ni ani. So dili kita mo surprise. Dili ta matingala. Oo, dili ta matingala kay bisag sa kay Pedro nga grabe man yang kaagi niya, wala. Siya nag-ingon gyud nga ang mga katawan sa Ginoo makaagi og kasakit. So sa atong bahin, dili ta magka-tingala na anak, kamapot no, yung makasakit. Ka matingala o mag-uol, gani, malipay ka kung maka-experience ka pagsulay. Murag ka ng unlikely nga mga nga magmalipayon ka kung baka agi ka pagsulay. So din na, may bawang maging dato nga maka-angkontag mga trials or kanyang mga pagsulay sa atong kagalingon. So,
usaon na to pagpangandam sa atong kagulingon nga makita maka atubang na aning mga trials sa atong kaaway, or how can we react when we attacked by Satan? So sa imong una-una, Brother Dudong, so usa ka nga makapangandam ta ni aning suffering or trials nga gihimo sa atong kaaway? Sa gira mga kaigsoonan o sa unsa nga away pakiggubat nga atong agian, kinahanglan aduna kay armas. Kaila ka kinsa imong kaaway o makabalo po ka unsa ang imong armas nga gamiton o sandigan sa panahon sa pag-away. Dire at makita nga by relying on the word of God sa pagtuon sa imong pulong, sa pag-ampo o sa pagngayo, sa paggiya sa balaang espiritu, ato kining mabatukan. We can fight when Satan attack to us. So sumala usab sa 1 Peter 5 verse 9, gingon din na nga resist the devil. So pangutan na din na, how? Usaw na to? Mahimo lamang na to kana. Atong unahon yun nga, nga ma-recognize na to, nga dili kita makahimo sa pag-resist kung wala ang ginuuban ka na to, kung wala ang gahom sa atong Ginoo. Dili sa atong sa atong kagalingon. Dili kita na mahimo, except ato lang na ma-resist with God's power nga mao makig-uban ka na to. When we resist with God's power, that means nga we steadfast in faith. Barugta sa atong pagtuo. So bisag si James, no? Bisag si James 4 verse 7 to 10 nag-iskot siya nga, therefore submit to God, resist the devil, batukin, and he will flee from you. Magpalayo. Magpalayo siya. Then dinipigil sa verse 10 ingon, humble yourselves in the sight of the Lord and he will lift you up. So mao na mga requirement nga kailangan nato nga maangko na to ang gahom sa atong Ginoo. Surrender yourself to the Lord. Yes. Nagdugang pagyot si Paul, no, sa Galatians 2 verse 20, ingon siya, I have been crucified with Christ and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me. So, kini, atong nahibawaan si Paul kung naunsa siya, after conversion niya, kung unsa siya sa pagtindog sa mga trials si mabusa sa iyang kaulingon, kaya nga naman, ang Ginoo naman mao nakikuban kaniya. So, then we need to cling on the promises by faith that Jesus will not leave us alone. So, iskutan kini sa pagtuo, no? About sa pagtuo. Gani, kung iskut po tagpagtuo na to, ang kining pagtuo, sumala sa Romans 10 verse 17, ang pagtuo, so then faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Therefore, kung walay pagtuon sa atong leksyon, walay pagtuon sa atong Biblia, walay pagpaminaw sa atong pulong sa Ginoo matag Sabado, or tanong mga wali nga maka nga kana gikan din na ang pulong sa Ginoo, dili makitaan ang tinudnay nga pagtuo. So we live by faith din na sa Ginoo, we steadfast in the trials tungod sa atong pagtuo nga si Ginoong Hesus mao makig-uban ka nato, pinaagi siya ang gahom mao makig-uban ka nato nga ato kani madaw. So without hearing the word of God, imposible kaayo nga adunay tinud-anay nga pagtuo nga mao lamang kini makatag kanato og assurance nga ang Ginoo makig-uban ka nato o kita makahimo sa pagdaog sa mga trials nga mabot sa atong kinabuhi. So, dugang Brother Dudong, before sa pagtapos atong leksyon karong gabi, karong buntaga? Atong nakita mga kaigsoonan nga handong sa Diyos nga ang matag-usa mausap. Ngadto sa kinaiya, ngadto sa pagkatao nga iyahang pagadalod, ngadto sa iyang gingharian nga walay katapusan. Busa, adunay pamaagi sa pagputol, sa pagkitawag ka pruning, refining and purifying aron nga kita ang atong mga gansang-gansa nga pagkatao, atong mga batasan nga makababag sa atong pag-alagad nga maminatud-on mausab ug ma-develop kita og kinaiya pagkatao sama sa kinaiya ni Kristo nga maoy handom niya nga maoy makopya sa matag
katauhan sa Dios ug pinaagi lamang sa pagtugyan sa atong kaugalingon ug tugutan si Kristo nga mo ipopuyo sa atong kaugalingon ug sa pagbarug sa mga pagtulunan nga gihatag ni Kristo ug sa pagpabilin diya sa pagtuo nga si Kristo ang atong maluluwas, si Kristo atong mabuhat ug si Kristo usab nga dili kita niya pasagdan, dili kita niya biyaan ug dalon niya kita niya nang langit nga gusto niya nga maangkon sa matag usa sa mga nagmadinaugon sa mga pagsulay nga ilang nagyan. So sa pagtapos ako pagkabasahon ang gisulat ni Sister White nga makit-an kini sa Christ Triumphant July 11 nagingon kadtong kinsa nagkupot sa ilang hugot nga pagtuo hangtod sa katapusan mogawas gikan sa hudno sa pagsulay sama sa lunsay nga bulawan sa pito kapilo nga giputli kon anaak sa kasamok hinumdumi nga ang hugot nga pagtuo nga gisulayan diha sa hudno sa kasakit mas bililhon pa kaysa bulawan nga gisulayan sa kalayo. So I hope nga atong pagtuon sa atong leksyon karong semana kini makahatag kanato og dugang kaalam, dugang pagtuo nga kita makatawan sa Ginoo makaagi gyud og kasakit aron nga mahimo kitang tinud-anay nga katawan sa Ginoo, mahimo kitang bagatubo sa atong espirituhanon nga bahin sa atong kinabuhi aron kana usab mao makahatag kanato og kaluwasan sa pagbalik sa atong Ginoo. So napaka-isulti pa rin dudong before we end. Okay, mao usab akong among ginahangyo ginaimbita ang mga kaigsoonan sa sunod Sabado, ubanan ninyo kami sa pagtuon sa atong leksyon dinhi sa atong programa Panahon sa Pagtuon. Ako ginahangyo ang matangusa sa pagduko sa atong ulo alang sa pag-ampo. Labing gamanan na mo Ginoo kami nagadul diya kanimo karon o sa kanunay kami naga pasalamat sa imong pakikuban kanamo nga sa din kami nakahimo sa pagtuon sa imong mga pulong. Inaot pa nga katong mga pulong makahatag og dugang pagtuo sa matag usa kanamo samtang kami nagapadayon sa pagbalik ni Hesus Kristo aron kaming tanan maandam among kagulingon diha sa iyang kaduang pagbalik. Daghang salamat sa imong pagkikuban kanamo karong panahon na kini ang magitugyan sa ngalan ni Hesus Kristo nga among maluluwas. Amen. Thank you.